Pangutana gikan kang dantidan. Kanang naa kay tindahan ba? Tapos naa kay kompetensya. Tapos puro pagkatapos danti tapuson ti kauro. Ikaw unang katapos ano yung problema ron? Puro katapos ha. Tapos sa imuha mangutang. Sa uban tindahan mo palit. Unsay tawag ana? Mga walay batasan. Period. Lagot ko ha. Nanaghana mo. Ari mangutang sa atong tindahan. Ug adunay cash adto sa pikas. Man-i pa ng batasan na ha. Kumuton ko ng listahan sa imong utang. Ipaum-um ko ng papel. Kuridason ko ng bilahan ni mo ron. Batasan kaayo mo. Nganong inguna naman mo? Ari mo mangutang. Ari mo mangutang. Pag naamoy cash, adto mo pikas tindahan. Mga wala mo'y batasan ha. Kung sabay na ditong tindahan ang wala diri. Nganong kumpiyansa naman kay kang mangutang diri. Unya adto sa pikas cash. Cash. Ha. Pagtarong. Di ko ganahan ang batasan na diri ka nang utang. Pag tinirpog mayong pamatasan, diri po ka mo palit. Dili kay imong palagoto ng imong giutangan. Yango ra ba kaayo mo? Na! Walay asin, walay suka, walay bitsin, walay panakot. Dili maluto ng inyong miswa. Dili maluto ng inyong mga dragon. Udong. Pansit mami. Kaya walay mga panakot. Wapig kwarta. O di utang. Yango ngo pautanga sa tadiha. Ilistas. Kapoy kaning magtindahan ta ha. Lista sa diha, bayad ako. Pag abot sa panahon may kwarta, labay-labay ka. Atong spikas. Solyip ako. Ako? Ari ka mangutang nako sa kong tindahan, human as pikas ka. Mo palit og cash. Atangan tikaw day. Bit-bitan tikaw 2x2. Ubul-ubulon tikaw. Lukapaon tikaw. Piang-piangan ko na. Ay gugkog palaguta. Mga walay batasan. Mga walay kaluoy. Dapat magtiner mo og pamatasan. Gipautang man magpanakot. Gipautang man mag usa ka litro nga coke. Kay miskag inyong sula bulad, mga ambisyosa man kay mo sa katanan, miskag gatustos mo ginamos, magpakokok man dayon mo, na paghikap dili bugnaw kaayo, utangan pa yung apil og ice. Mga ambisyosa, human kung may cash, as pikas, og ako lagi, dila ray walay labuday. Kurus-kuruson ko ng naong nimo. Piang-piangan ko na yung mga tudlo sa tiil. Lagot ko ha. Dapat, kung dis ka ni utang, mo respetar po kag dito ka mo palit. Kung naakay, kwarta. Kung wala diha, ang imong palaliton, mo agi lang jug ka. Agig hatag ba og krispitar sa tawo nga willing nga nagpautang nimong panakot sibuyas, ahos, kamatis, Bombay. Respitar ba? Respitar. Dili magpalabi inyong mga batasan. Tarungan ninyong utang-utang ha. As pikas mo mukash. Light. Tana ko inyong mga fallopian tube.